Welcome sa atong mga motivational story o gitawag nato sa Bisaya og mga sambingay nga aduna kitay mga makutlo nga mga dagkong mga lesson, especially guys sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So actually daghan na kay mga sambingay about sa Kristohanon and daghan pa kay kami nga mga sambingay. So karon lahi na pud atong content guys sa ato nga sambingay. Magisigot na pud taron og sambingay mahitungod sa paubos o kaning gitawag sa English og humility. Daghan kayo mga panahona nga bisan Kristohanon sila, tawag sila Kristohanon, pero giminti nila kining pulo nga pride o kining pagpagarbo sa ilang kinabuhi. Muna nga ini nga sambingay ato ang ipahaom ang atong sambingay kung unsay resulta sa magpa-pride nga Kristohanon o Kristohanon nga magapaubos. Tanaw nato kung unsay kalainan sa magpa-pride o magpagarbo o kining magapaubos. Okay? So para mas masabtan nato guys, inani ang senaryo sa maong sambingay. Adunay usa ka niwa nga kabayo nga nahulog sa atabay nga lalom kaayo nga wala nay tubig. O gilangasan ang mga silingan niini pinaagis pagtiyabaw tungod kay nagpakitabang ang maong kabayo. Unya gabi kadtong dako ang mga silingan sa tag-iya na kamata sila sa syagit o tiyabaw sa kabayo nga nahulog sa maong atabay. So tungod kay gilangasan man sila, nakasayo silang mata ug pagsusi sa tag-iya dito sa atabay, nakita niya nga wala na gyud tsansa nga makagawas ang maong kabayo tungod kay gawas nga lalom kay ang atabay, ang kabayo nga nahulog dito niwang man pud kaayo. So moto nga naka-decide ang tag-iya sa kabayo nga tungod kay malaman ang tabay, ang iyahang plano nga iya na lamang tamukan o giyuta, lugar ilubong na lamang niya nga buhi. So gitawag niya ang mga kasilinganan nga patabangan niya o tabon og yuta tagsa silag pala para nga dili na kini maglangas ini gagabi. Buot pasabot ilubong nilang buhi. Tabuna lang nila ditso tungod kay nakita man sa tag-iya nga wala na pud di na pud kapuslan tungod kay niwang ang maong kabayo. So sadyang nagsugod na sila og butang og mga yuta tambog sa maong atabay para matabunan tong maong kabayo. Sa pagsugod nila pagtambog dito, tiyabaw gyud ang kabayo. Syagit gyud ang kabayo og mga igo sa yuta nga gipangtambog sa mga tao didto. So tuod man pagkadugay nilang tinambog, sige nilang tambugan dito og pinala nga mga yuta, natingala sila nga nahilo man ang kabayo. So nagtuo sila og namatay na ang kabayo og natabunan na. Pero pagdungaw nila, natingala sila nga pagdungaw nila hapit na di ay maabot sa baba ang kabayo, hapit na di ay makagawas hinuon ang kabayo. Tungod kay kato mga natambak nilang mga lapok, matag panahon nga muigo katos buko-bukos kabayo, iharang kisi-kisi ang iyang buko-buko para mahulog tong mga yuta og matumba niya. Hangtod nga nagkataas ang yuta og naa siya diris ibabaw na sa yuta og hapit na siya makagawas. So moto nga hangtod gyud nga nakagawas gyud ang kabayo og wala gyud sa nadayon og kalubong sa maong atabay. Okay, so ang solution is iyarang kisi-kisi para makagawas siya. Naghilom siya, nagapaubos ra mong kabayo hangtod nga gituboy siya o napagawas siya. So dinhi lang ta mukutob sa atong mga sa atong sambingay guys. Sumala sa atong sambingay do na kitay dako kayong lesson nga makuha niini. Nga kini gyud ay magpaubos, ipataas gyud ta. Okay? Sama sa usa ka kabayo. Now atong kinabuhi sama ta sa usa ka kabayo nga usahay ang ato ang pagpangayog tabang bisan sa atong mga suod nga higala o parinti o mga pamilya. Ang atong pagpangayog tabang usahay mahimong alingasa para nila. Mahimong murag alingugmugan sila, dili sila ganang mamati tungod sa ato ang pagpangayog tabang kanila. Sama sa kabayo nga gilangasan ang mga silingan while nagpakitabang ang mga kabayo. So inana pud itong kinabuhi nga dunay panahon nga ang ato ang pagpangayog tabang sa uban mahimo kining mahimo kining kasamok para nila. Murag samukan sila sa atong pagpangayog tabang. So
aduna imbis nga tabangan ta sama sa kabayo, imbis tabangan unta nila, pero ila hinuong giduot og ayo. So doon na po yung mga tao nga sama ni ana karon nga imbis mga itagtabang o magpatabang ta nila, hinuon ila tang iduot pag-ayo. I-unload hinuon nila pag-ayo, imbis magpatabang ta, itabangan hinuon ta nila og duot para pa ilalom hinuon. Okay? So daghang mga klases tao nga ana karon nga imbis tabangan ta, i-unload hinuon tag samot. Okay? So pero ang atong response niini isip Kristohanon, kini atong sambingay para sa Kristohanon man kini. So isip Kristohanon, kung makaagi tag inana nga mga sitwasyon, is ang atong buhaton is kung adunay mga tao nga mulok down gyud nato, dunay mga tao nga murag iduot hinuon ta sa pinakailalom gyud nga bahin, is atong buhaton is dili ta musubay sa ilang kinaiya. Instead nga atong buhaton is magapaubos kita. Sama sa kabayo, even though ang katong mga lapok nga mutugkad, moabot sa iyang buko-buko, sakit gyud to from the start. Syagit siya. Usahay pud inana atong kinabuhi, sakitan man ta sa mga gipangbuhat sa mga tao, sakit man ang ilang gipang tambak nato nga mga lapok sa mga pagsaway, mga lapok, mga pala sa lapok, sa pagbiay-biay, pagtamay kanato, mga paglibak nila, sakit man kayong dawaton para sa tuwa. Instead nga mubalos ta nila is atong buhaton is magahilom kita. Okay? So atong isama sa kabayo iyarang gisikisi ug nahimo niyang stepping stone ang mga lapok nga naga igo sa iyang buko-buko. So ang atong response di ay ang mga pagtamay, mga pagtambak sa mga tao sa atua, mga pagsaway, ato ni siyang himuon nga stepping stone nga makagawas kita. Okay? Sa unsang bahin, magapaubos kita, muhilom kita sama sa kabayo ug ang Dios ra ang magtuboy kanato. Okay? Sama sa usa ka kabayo, tingala sila nga nahilom abi nila og natabunan na, pero nagpaibabaw na ang kabayo. So sa diyang naghilom ang kabayo, gituboy sa taas. So sa ato pud ang kinabuhi, kung di gunato tubayan ang mga nanghimaraot nato, ang nagsaway nato, ang nagdaw nato, kung dili ra gunato sila tubayan, instead nga magpaubos ta, ituboy gud ta sa Dios. Okay? Matud pa sa pulong sa Ginoo diha sa Matthew chapter 23 verse 12. Okay? Matthew 23 verse 12 nagaingon, ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. So klaro kay dinhi nga ang magpataas sa kaugalingon ipaubos, pero kinino magpaubos mao hinuoy ipataas. Diba sa life ni Joseph nakaagi siya nga ang iyang mga mismo, ang iyang mga igsuon, gi-down siya, gibaligya siya, gibutang siya sa atabay. Okay? Sama sa kabayo karon nga sambingay nga nahulog sa atabay. Si Joseph nahulog po sa atabay. Pero kabalo ka unsay gisulti ni Joseph in Genesis 50 verse 20. Sa diyang dito na sa Ehipto o katong time nga magpaila na siya sa mga igsuon nga niadto sa Ehipto, unsay giingon niya? Yan siya sa verse 19. Apan miingon si Jose kanila, ayaw kamo kadlo kay dili ako Dios. Ang dautan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon. So instead nga si Joseph mubalos tungod kay naa naman sa posisyon nato nga time, instead nga mao na to yang panahon nga mubalos siya sa mga igsuon kay naa nagusay otoridad. Pero wala siya mubalos sa mga igsuon. Kundi ningon siya, ako ni si Jose. Ayaw pakasada yung kaugalingon ug ayaw basula ang inyong kaugalingon nganong inyo kung ginani sa una inyo kung gibaligya kay ang gihimo ninyong dautan sa akoa gihimo kining maayo sa Ginoo. So nindot kaayo ang response ni Joseph. That's why si Joseph nahimo siyang takos ug gituboy siya sa Ginoo kay nagapaubos siya. Ang mga dautan nga gihimo sa mga igsuon ug sa ubang mga tao sa pamilya gihimo nasabtan ni Joseph nga gihimo sa Dios nga maayo alang kaniya. Subot pasabot, gihimo ni Joseph nga stepping stone ang mga nahitabo niya labi na gyud sa iyang mga igsuon nga nagbaligya kaniya. So stepping stone to nga nasabtan ni Joseph nga mahimo siyang ipataas ug ituboy sa Ginoo. So the same thing mahitabo sa tuwa igsuon. Kung kabalo lang kita mo paubos, okay? Mahimong stepping stone nato ang mga pagbiay-biay, pagtamay sa mga tao, pagsaway sa mga tao nga diin ang Dios magabless kanato ug ituboy ta niya. Amen. So muna nga salamat kayo sa ato nga
sambingay karon, hopefully nga nakahatag kita og dugang nga mga lesson nga pwede kayong ma-apply sa atong ginabuhi. Kung ganahan gyud kang ituboy sa Ginoo, so kinahanglan ma-maintain nimo ang spirit of humility o kining pagpaubos og dili pagpakigbatok hinuon. Dili wala nato ang kinaiya nga musukli o mubalos o makigbatok sa tawo nga nagdaot kanato, sa tawo nga nagtamay kanato. Kay ang prinsipyo sa Bible kadto magapaubos mo iyang panalanginan mo iyang ituboy. Okay? So guys, mao lang to atong sambingay, and kung duna kay nakatunan sa atong sambingay, paki-comment lang sa atong comment section. O be sure guys nga nakasubscribe ka, kay daghan pa kay itong mga kami nga sambingay. Kada gabi aduna kitay mga sambingay nga mugawas usa ka sambingay mata gabi. So para updated ka sa atong mga next video, kinahanglan makasubscribe ka o click nimo ang notification bell. Okay, dinhi lang ta kutob guys. Kita-kita na buta sa next na po natong video upload. God bless.